welcome back to my channel. So, karon nga ko an video mag-makeup ko sa usa sa akong mga gwapang amiga. And nag-prepare po ko gamay kay gwapa kay siya ko mga ron. So, let's start. Guys, I'm introducing to you one of my closest friends since 2009. About 10 years naming friendship ani. So, ani siya, usap ni siya sa prettiest, si Miss Kisea, aka Kisoy. Hello! Hello, guys! Diba, mani siya, gwapa kayo, guys. Ready na ka, guys? Usa man imo ang idea para sa tuang-tuan. Shoot ni. Usa ni makeup, makeup sure ba? Ganang kay heavy? Ikaw rin bahala. Sige, duha ka pa na mong buhaton ani, duha ka look. Ang una light, then ang ikaduha mo night look like heavy din siya. Kay kanino nga flexible kayo bisag unsa kay gwapa. Sige, let's start. I-prep sa nato iyang skin para easy ra gid mo glide ang mga foundation and everything. Muna ako moisturizer. Na, baligyan ni madam. Smooth kayo siya, guys. Refreshing. Kayo sa face. Ito yung mga name nimo sa ilang mga viewers. Ha? Ito yung name nimo sa ilang mga viewers. Usay name, usay. Aka nang Naman kayo name, dapat like, mga angels. ay Ano ba? mga tutski. Mga tutski. Sa muka. Wala. Pero namin picture sa una, guys. Yan. Muhamid ko Like dripping. Manguha og mga kamuting kahoy. Mga saging, lanat og kuan, karniro. Ato sa pamalhon ang iya ang face, o di ba? Notebook din akong ibay-bay. Dili rin siya malagay. Ay, mga tutski rin ay. Mga tutski. Primer para sa skin gyapon niya para mas mo dili kay mo oily, then mas mo kapit ang makeup. Mayra kanirang T-zone atong butangan. Muro mag-combination. Ako lang wala man ko kaspat gugun sa yan kuan gyud pero more on yellow undertone man si Kisoy. Something green ang diri ang inyo ang ugat, sato pa yellow undertone ka. Blue or purple, kana siya pink undertone ka. Wala ko tay director. So ako sa i-blend ang duha ka colors, guys. Tutski. Mga tutski. Mga tutski. Kay kuan para ma-even siya ang distribution sa color. Wala niya kung kami. Okay ra? Kasi gantos ka. Wala mo doon. Katawa ko sa kanto. Sige kay is ganda gini dahil tagal sa taan. Shout out dong, Hex. Gato Hoy, na mo sa kalimot. Cebu. Ganto mo aning vlog kayo na. Isa magbutang tag concealer gamay kapon may bilin. Ako i-download ka dali. Kami ang tanan ako yung vlog para musta yan ko rin. Subscribe To my channel, Nichido. Barato ra sad ni drugstore makeup tag 150. Nabuak lang guys sa hulog. Kuha ni siya loose powder. Nice kay ni siya guys. Mura na siya og Johnson's baby nga kuan powder. Di ba? Mas kayo iset Ang iya. tingalan ano yun? Baking. Mag-baking po dahil sa makeup guys na. Pwede rin kanina mga tutski, inaanak lang, basta ra masetra, mawala ra tong something oil, yung test. Para asa rin baking yun? Pag set po siya sa imo ang foundation, di ko siya laag mo. Hala, isa naman yun guys. Hindi akong gigamit is LA Girl, 300 kapin. Pero kuan ni siya, dili ni siya Wash na.
Under. Waterproof! Sa mukas, underwater. Pwede ka po. Sige na sa Waterproof. sa mukha, oy. So, Pang underwater. pwede ka po dahil. Dili ka po siya dahil matuan, mapanas. So, dili po ni siya dahil mamala. Imura ang technique ra, ibalirag ni mo siya kung i-store ta. Just follow the natural flow sa imong kilay. I-against. Mag-outline yung ka. Isundo ni mo sugod rin ubos. Ngayon sa taas. Just following the natural flow. Base una. Color. Pang base na po siya ang mata. Chris. Mga tuts na lang. Wala ina po kayo mo magtutoy dahil. Tuts kigid dahil. Tuts kigid. So, magamit ko aning something peachy-peachy. I-darken din rin na part. Still, I'm using the same color itong gigamit sa iyang taas. Contouring palette. So, kanina ni siya. So, akong gamito niya kanina yellow undertone mas kisoy. Something brownish. Yes. So, pang daily gid ni siya. Ang akong gigay. Tingwan na. Pang daily day. Wana na ngayungit na. Ang gamiton is everbila na gyapon tag ko ani siya 159 59. kabalo kay siya. Kani siya gel type sa Gel tint. Oo. Ini, ang color na kong ipalit is cherry plum. A Ganahan perfect ko plum. man. Nice ni siya kay. Kaya ko kabalong. O sige, ani ra o. Ginagmay nimo kay that one kay ni siya. Kay lisod na ni siya i-blend nimo once na nay powder sa ubos. So imo din na. So imo na siyang hinayon og ana-ana. Imabaw ra gid sa imong cheeks. Dili all over sa imong cheeks kay murag. Tangan na to gamay diri para na siya murag brown blush. Murag beach baby gini siya sige ra ni siya naas dagat. Maligo pug nagway ka nimong dagat ba yun? Maligo, picture sa dandigo. Okay. Pero maligo ko mga 5 minutes or guys. Kaya nga to mga glossa char. Naas dagat. Serena bidaway ka dai. Ano na kayo kung dagat? Ichido na kuan holographic illuminator. Tag 399 mahal doy. Ibilin gihapon na drugstore makeup katong tag 199. Kada ni siya kay waterproof. Then kuan kusog kay siya mo pa balud sa atong mga kapilukan. We're back again for another look. Kuan na mo ang etchy bro. Heavy makeup. Pores nimo ba? Mo minimize sa imong pores. So muna itong gamiton karon. Silicone iya ang base. So gamit ta og matte. Wala, kalas-kalas na tang guys. Para sa mga tutski. Sana ko siya gamay aning dark para di na kayong puti. Pilan. Business woman? Talent ba na? Uy, kwinta ka og kisay kuan. Makwintas ka sa later gamit. Amo gini mong skin. Cream ka dahil. Pwede na siya. Kanin, ani pwede naman siya na-blend yung tarong. Pakapul siya. Sa asoy. The dark, like under eye. So, mga blemishes. I-spot concealer ninyo siya guys.
pro matte daw ni siya. So, di ko nun siya oily. Gamit ko aning Beauty HD Essential Slay Brow Gel. Kuan siya, blend ang colors. Next week. Papa, busy kay Day. Mga hurot na itong kuan na ni Day. Mga panahon. Huwag yan po yung subscribe. Maluoy po mo guys. Maluoy mo sa effort ni Kisoy. Maragya po na itong buhaton. Follow the natural flow. Hindi mo ratag outline. Kilay. Laway ko sugas motor. Para mas stick, kung wala mo ikuan guys, like eyeshadow primer, pwede ang consider ay imong primer. Nana, gusto siyang ikuan, blend. Kanin, gamiton ako ng link. This one guys. Okay. Una, sa lighter color, give mo. Dili dari so dark. Pinaka light nga kuan eyeshadow din. Magkahinay kag na transition imong buhaton para sa mga depth effect diri sa may kilid na part. Ano na to is light lang red skin tone. Okay. Sa may lower parts yan. Hindi mo ko recover itong mga kagaantos na. Ito mo ko talent. Dili ka na part, imo siya i-concentrate. See, naa siya effect kung lami ang pagkasulod sa color. Dool sa iya ang kuan. Yung second color na itong ikuha. Brown something. So, dili gyapon, irira gyapon ka nga part mo concentrate kay maghimo tag mo siya og may dimension. Blend lagi ninyo guys. Makuha ninyo ang perfect soft sa inyong mata. Na color. Hello, wow. Last. Dark na. Eyeliner. Kuan kini siya jet black kay niya ang pagka-black. Asa eyeliner dito? Kuan ni siya Maybelline New York. Tagkuan ni siya 200 dagay na kapin guys sa naara ana. Then akong butangan ang iya ang waterline. Kani siya ang purpose ani niya is walay skin nga makita ba. Kung magbutang manggali og tilok-tilok. As in black ra gyud siya tanan, mura siya illusion nga daghan kag tilok. Tanaw ng difference so. Ay, oo. Diba? Murag mas fuller tanaw. Kani nga color akong gigamit guys sa katong 35W. Danay. Yung mata, akong gamit is PYS. Kagkuhan ni siya guys. 245. Kanya, kuhan siya, dili siya katong sinawon. Kuhan rin siya, matte. Iya ang effect. Hindi kayo siya ang nanaong. Gino pa ay. Tig mascara ka guys. Hindi. Dito, ano dito? Ay, last eyelid. Ay, ito siya butangan o. Tilok. Ano yan, paboritong part? Yes, may dami ang mga Masumpa. Ang dami yung masumpa. Okay. Since kuan man si Kuya gamay, ito butangan duwi. Parang things bunakit. gamay rin. Ganyan na. Na illusion. Pero gamay gini siya gnawong guys. Personal or sa tuan, sa cellphone or sa tawag na picture. Mudahan. Gamay mo ko gnawong dahil. Gansi gid ng mga dako-daan ug gnawong dahil nimo. Friend ako. Kaya bisa pag may gamay ko, dako ko gnawong tuan screen. Feeling artista dahil. Gamay gnawong sa screen. So, ang akong gigamit nga contouring kuan palette, katurog yapong kuan BYS. Saka ni siya by Elf. So, pero siya ibutang diri sa iyang
upper part siyang cheeks. Para lamigin ang effect. Kani akong gamiton guys by Nichido Matte Finish Setting Spray. Tagkuha ni siya. 288. Okay, color. Pang ko og highlighter, may bilhin ni siya guys, tag 499. High point of your face. Tangan na to iyang diri nga part para mas mupak pa din yung mata. Mac. Pak na MAC! Sige. Kaya itong gamitin guys, MAC nga nude. By L'Oreal ni siya. Nga lipstick nga na-glitter pero wala siya basa-basa. So kani may ito hindi. Magkagpan, magkagpan.